Ngapon Subbog Kabisayan, Mar Rojas gibiyaan sa mga LP sa Talisay City. Nang luod si Mayor Johnny V. De Los Reyes dihang mga gulyas ra ang gi-acknowledge sa LP presidential candidate Mar Rojas sa ilang rally. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Na marami na ang natulungan sa pamamagitan sa pagpangampanya ni Liberal Party Standard Bearer Mar Rojas sa Kabisayan, gisugat siya sa pagbiya sa mga sakop sa ilang partido. Una siyang gibiyaan sa makauban niya sa Bohol, nga mitapon kang Vice President Jejo Marbinay. Dini sa Sugbo, usa sa mibiya sa partido sa distrasyon, si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes. Nang luod kini, humanwagi acknowledge sa rally sa LP sa Mandawi Sports Complex kagahapon si Mayor GVR. Sila ra 1st District Congressman Samsam Gulyas ug Eddie Gulyas nga magpapili pagkamayor sa Talisay City ang gi-acknowledge sa rally. Kagabi, mi-post ang anak ni Mayor JVR nga si John Iri og Yellow No More. Dugang pa ni John Iri nga di na sila yellow o ang ilang kolor ang red, white ug blue. Matud sa mayor, ang wa pag-acknowledge sama ra sa gibiyaan sila taliwa sa ilang pagkaloyal sa partido. Unya, unsa may bation nimo nga ikaw tinuor nga asawa nga nag-amping gani kasi mong kadungganan nga di ka mamansahan. Unya, abot dito taliwala sa daghang ng mga tao. Ang laing babae ang gisabak. Nga ako ba pagtanaw na kung babae na naagi nagdaghang lalaki na. Oh. Dili matinud-anon. Usa sa ilang gipilian nga paluyuhan mao ang kandidatura ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Apan, wa ra babalaka ang presidential candidate sa LP nga biyaan siya sa iyang mga kapartido dinhi sa Kabisayan. Edi mabuti sa kanya na nagpakita na siya kung ano yung kanyang tunay na kulay. Ay kung di naman siya kasama sa daang matuwid, ay mabuti na rin lang na umalis na rin siya dahil tayong prinsipyo natin ay doon sa matuwid. Gani, gi-congratulate pa ni Mar ang mga namiya. Di congratulations sa kanila. Karong hapon i-finalize sa grupo ni JVR kung kinsa ang ilang suportaan. Apan alang sa mayor, desidido na siya nga mobiya sa iyang giamping ang partido. At this moment, mag-meeting sa ko ang ako makadesider ko personally makadesider ko pero ako sa taga-agrespeto gahapon ato mga kauban o sila mismo nga sagmuyo gyud sila tanan. Nibisita si Rojas kaganyang buntag sa usa ka furniture factory sa alang-alang dakbayan sa Mandawi nga nag-export sa laing nasod. Kung mapili, pasalig ni Rojas ang pagpalambo sa export industry sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga sakop sa Liberal Party sa Naga City mibiya sa ilang partido ug mitapon sa One Cebu Una Coalition. Wala sila makauyon nga ang ilang kaatbang mao'y gihatagan og pabor sa ilang partido. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang mga Delmar sa dakbayan sa Naga ang mitapon na sa One Cebu United Nationalist Alliance Coalition. Nahiubos ang tibok slate sa LP sa Naga City tungod sa pagpabor sa ilang mga labaw sa ilang makaatbang. Matud sa magpapili pagkamayor nga si Vince Delmar, mas gisuportaan sa LP ang ilang kaatbang nga sakop sa Alliance Nationalista Party sa Magulyas. Makaatbang ni Delmar pagkamayor ang anak ni incumbent Naga City Mayor Val Chong nga si Christine. Ang natabo good karon no nga kami may LP. And ang kaning pikas nga grupo they are NP. They are not LPs no. They are not Liberal Party. But ang amo karon nga ang LP they are more like leaning to the other group no. Daghan kay istoryahan karon. Giklaro ni Delmar nga motuog gihapon sila sa prinsipyo sa daang matuwid apan nawadan silang pagsalig sa nangun ini. Matud sa grupo ni Delmar, biktima sila sa kagubot sa pamulitika sa unang distrito tungod sa pakig-alyansa sa Alliance Party sa Magulyas sa Liberal Party. Sagad sa mga incumbent mayor sa unang distrito ang sakop sa Alliance Party nga nag-endorso ni LP Standard Bearer Mar Rojas. Tanaw siguro nila namo nga kaning dili ni weak candidates, so I think anak mo siguro ng politika gyud siguro, but we don't believe in that this old politics no. Gihangop ni One Cebu Gubernatorial Aspirant Winston Garcia ang pagtapon sa mga sakop sa LP sa ilang partido. Nihangyo siya kung dawaton ba namo ang ilang grupo
sa One Cebu o wa mi duha-duha no sa pagdawat sa ilang grupo para sa One Cebu. So with open arms, kami sa One Cebu nagadawat sa pundok ni Vince Del Mar dito sa atong pundok. O hinaot pa nga makuyog ka para sa kalambuan sa iyong syudad, sa Naga o dito sa tibuok probinsya sa Subo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sakyanan sa gobyerno nasakpan nga gigamit sa rally sa Liberal Party didto sa Toledo City. Ang mitambong gihakot gikan sa mga lungsod sa 3rd District. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Ingon ni ini kapuno sa mga tao ang Barba Complex sa Toledo City sa mga supporters sa Liberal Party. Kasagaran sa mga mitambong, pulos nagsulub og yellow shirt agig pagpakita nila sa ilang suporta ni Mar Rojas ug Lenny Robredo. Naputos sa mga syagit ang venue sa rally, dihang giduol og gilamano ni Rojas ang mga tao. Gikalipay sa daang matuwid tandem ug sa tibok LP slate ang mainiton nga paghangup kanila sa mga tao. Ito ang uniforme natin. Ito ang suot ng mga sundalo ng daang matuwid. Yan ang ating ipinaglalaban. Sinay Soledad nga gikan pa sa laing baryo tuyong mitambong aron mahimamat og personal si Rojas bisan og wa gyud siya nakaila sa maong kandidato. Pagamutan aw me kausap mi kailan tan-aw lang me pero karon nakita naman niya kung karani mo siya ana gyud. Sa gawas sa gym, mamatigdan ang daghang bus nga nagpaabot sa mga supporters. Kining cellphone video nga gitunol sa News 5 nagpakita sa usa ka red plate vehicle nga may plate number SJC521 nga may kargang mga pagkaon, mineral water ug usa ka tibuok nga lechon. Giingon nga ang maong sakyanan iya sa lungsod sa Asturias. Wa na makuha pa ang habig sa LP kay daling mibiya sa Toledo paingon sa Olango Island. Apan si Congresswoman Lenny Robredo nakadalikyat og labtik sa iyang kaatbang nga taas og rating sa survey. Kaya sa atin naman hindi naman tayo nagja-judge ng mga tao. Pero sa atin yung expectation lang natin. Pag may mali, tanggapin, humingi ng patawad, move on na. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Comelec sa kauluhan mao ang mu-implement sa disqualification ni Congressman Bebot Abellanosa nga gimando sa ombudsman. Si Abellanosa napalgan nga sad-an tungod sa pagpaeskwela sa mga scholars sa dakbayan sa Sugbo sa iyang gipanag-iya nga eskwelahan. Sakop usab siya sa komitiba nga mupili sa mga scholars diyang konsehal pa siya sa syudad. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Si Konsehal Jerry Carrillo ang gipasanginlan ni Congressman Bebot Abellanosa nga nagpaluyo sa reklamo sa ombudsman nga may mando sa iyang perpetual disqualification sa paghupot og posisyon sa gobyerno. Si Abellanosa nga ninabi samtang nangampanya sa barangay Basak sa Nicolas, mibutya nga niya itong pangmilabayng tuig siya nakadawat sa mga taho gikan sa ombudsman. Kusganong namahayag si Abellanosa nga bugtong ang Comelec lang ang makamando kaniya sa pag-dismiss sa iyang kandidatura. The ombudsman cannot order Comelec to disqualify a candidate. It is only Comelec, kay quasi-judicial body man sa ng Comelec, who will decide on who should be disqualified or not. Diba? Gihulagway ni Abellanosa nga ang paghatag niya og scholarship sa mga tinunan dili usa ka grave misconduct og kini usa lang kapaagi sa pagtabang. Gani ang dakbayan sa Sugbo tulo na katuig ang wala makabayad diya sa iyang tunghaan nga maunta ang muhatag og 10,000 pesos agig ayuda sa ilang scholarship program. Si Abellanosa nakapangutana sa ombudsman. So pagtabang ra gyud na ug karon tungod pagtabang, Mr. Ombudsman, is that grave misconduct? Si Abellanosa napalgan nga sad-an sa ombudsman tungod sa pag-eskwela sa mga scholars sa dakbayan sa Sugbo sa iyang gipanag-iya nga tunghaan. Isip kanhi konsehal, sakop usab siya sa komitiba nga mupili sa mga scholars. Mensahe usab ni Abellanosa ngadto sa iyang kaatbang nga si Carrillo. Panikamot lang dagi mo ha kay kamo kita on ning kamot pug ko bisan pa og 80% nato anya 20% ra iya ha.
Padayon lagi punta sa atong kampanya. And we are working. Ang Regional Director sa Komisyon ng Eleksyon nga si Attorney Jose Nick Mindaros mi padayag nga ang Comelec sa kauluhan ang makapatuban sa mando sa Ombudsman. Si Abilianusa milansar pagbalik pagka-congressman sa North District sa Dakbayan sa Sugbo. The request is to be filed with the Law Department in Comelec, Manila. The Comelec Law Department will review the request for exemption, then make the necessary recommendation to the chairman, in which case the chairman will either approve or deny the request. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. 20 ka pamilya nga taga-barangay Manga, lungsod sa Tuburan, muhangyo kang Tuburan Mayor Aljun Diamante ug sa DSWD nga mahatag na ang gisaad nga hinabang. Matud ni Maridel Saison, human sa bagyong Yolanda, igulang sila nakadawat og bugas samtang ang uban aduna pay laing nadawat. Matud niya napagan sila sa pamulitika human na sayran nga sa kampo ni Mayor Democrito Diamante nga anaa sila sa Pikas Partido Mipaluyo. Matud niya igulang gipangayo sa DSWD ang ilang pangalan apan sa paghinatagay, laing tao ang nakadawat sa mga hinabang. Nako ko'y pag-uhay nga gitagaan sila ilang kanang dapak mo ba? Nya biktima ba ya mi nya ngano wala man minaapilan nga manghinabang ang among nadawat katura mang bugas nya gitrabahuan pa jud to namo. Nya sa among kon Usa ka pulis nga nakig-inom sa iyang higala na dakpan tungod sa violation sa Comelec gun ban. Kini-aksyonan ni Ray Pasaporte. Wa mo atubang sa kamera si P1 Mark Henry Vertudaso nga napriso sulod sa Guadalupe Police Station 9 sa Cebu City Police Office. Si Vertudaso nadakpan kagabi og nakuhaan og armas sulod sa usa ka imnanan sa dalan Emveles sa Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Si Chief Inspector Michael Angelo Beltran, hepe sa Guadalupe Police Station, nagkanayon gialarma si Vertudaso sa usa ka retired police nga si Jose Andra Lidisma. Ang retired police mireklamo nga girikisa siya ni Vertudaso kinsa hubog ug wala mag-uniforme. Girikisa ditso wa magpailag pulis. Hubog pa. Unya wa kalihok si Lidisma kay yaksyonan man siya bunot. Oh, asay nakuha armas. Ang tabo ato nagpaalarma diri. So pagresponde sa atong mga tao dito naaptan pa, giinom-inom. Nakuha gikan ni Vertudaso ang 9mm Glock pistol nga dunay magasin og 15 kabala nga walay mga dokumento. Wala usab kini nakapakita og police ID ug walay papel alang sa exemption sa Comelec gun ban. So that's why ato na giigo no siya sa Comelec gun ban of illegal possession of firearms. Then katong complainant mo file po siya kaso. May go siya po na sa threat sir kay ikuan man siya that's why amo ring ikuan na amo yung i-filter tarong unsay haom jud nga tayto sa kaso atong complaint sa civilian. Matud ni Beltran nga leksyon kini sa ubang mga pulis nga magdala og armas panahon sa gun ban nga off duty ug mag-inom-inom pagyud. Ang Pangulo sa Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Clifford Gairanod nagkanayon nga iyang itugyan sa mga pulis sa Guadalupe sa pagpasaka og tukmang sumbong. Especially we have a Comelec gun ban. So kahit pulis ka, kung naka-civilian ka, di ka naman naka-duty at lasing pa, so pwede ka file na kaso. So if proven, di wala kang mamahimuan na. Kasi para madala din yung mga pulis na mga badlungon na di sila patakag daladalag armas, di sila patakag inom-inom nga nay armas dala, di sila manutok kasi violation yan. Tsaka nakakasira yan ang imahe ng ibang pulis. So kung kasuhan siya, mas maganda para may sample. Si Vertudaso bag-o lang gi-assign sa Provincial Public Safety Company gikan sa Regional Public Safety Battalion. Matud sa usa ka opisyal, si Vertudaso magwala kun mahubog ug dunay higayon nga gipabuthan ang mga tiil sa kauban niini sa dihang didto pa kini sa RPSB. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte,
News 5. Giilang nga drug queen sa Lorega nadakpan ato sa anti-illegal drug operation sa kapulisan. Kinigiaksyonan ni Jinky Rusit. Natanggong din sa selda sa Fuente Police Station kining 47 anyos nga si Grace Legaspi kinsa gibansagan nga drug queen sa kapulisan tungod sa operasyon niya sa illegal drugs. Gisikop siya sa joint operation sa City og Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group dito sa sitio San Miguel, Barangay Lorega kagabi. Kuyog ni Grace sa pagkasikop mao ang igsuon niini nga si Ruth Opura. Matud sa mga otoridad, duha ka semana nila nga gipanid-an ang kalihukan ni Legaspi kinsa lumad nga tagalungsod sa Konsolasyon. Found out na to nga na certain man ang nag-operate sa Lorega. With the help of our agent atong na validate o atong na identify. Dugay-dugay na sila nag-operate mga more than a year na. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang mga pinakite nga shabu nga dunay market value nga 400,000 pesos. Matud sa mga pulis, notado na nga drug pusher ang gibansagan nga drug queen apan gihimakak kini sa suspect. So dili tinuod nga drug queen ka? Pagpusad taon sir. Nagatiman ako sa kong mga apo. Sa kong pag-umangkong dili ko imun anak. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Unya pa sa buwan sa Abril manangtang ang COMELEC sa illegal nga campaign materials nga gipakatap sa mga kandidato sa election. Gipaabot pa nila ang mando gikan sa COMELEC sa kauluhan alang sa pagpatuman sa common poster areas. Matod sa COMELEC Regional Director sa COMELEC 7 Attorney Jose Nick Mendros, gidili ang pagbutang og mga campaign materials sa mga poste, punuan sa kahoy, barangay hall ug mga koral. Formal nga gi-turn over sa presidente ang bag-ong naayo nga kampanaryo sa Basilica del Santo Niño. Wala malikayi ang iyang pagpangampanya sa mga kandidato sa administrasyon. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Gipangaluhan ni President Noynoy Aquino ang pagtugyan sa naayo na nga kapanaryo sa Basilica human naguba sa linog niatong 2013. Kini formal nga gidawat nila ni Reverend Father Jonas Mijares, ang rektor sa Basilica ug si Cebu Archbishop Jose Palma. Mato ni Mijares, mikabat og duha ka tuig ang pag-ayo sa natumpag nga kapanaryo. The historical landmarks of Christianity in Cebu and of the Philippines have been brought back to its original stature and beauty. This project brings to our consciousness the very importance of the preservation and conservation of cultural heritage. Midugang si Mijares nga ang Basilica ang usa sa landmark sa Kristyanismo sa Sugbo. As rector of the Basilica, I am honored to accept of the newly restored bell tower or belfry of the church and the kiosk of the Magellan Cross. Wala usab malikayi ang pagpangampanya ni Aquino alang kang Maruhas ug ni Leni Robredo. Sa akin po opinion, walang iba yan. Hindi ang tambalang po with kasi mga Ansinelli. Maruhas po, Ansinelli Robredo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Tulo ka tawo nasikop sa PDEA sa Barangay Ermita samtang usa nadakpan sa bypass operation sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nadakpan sa bypass operation sa Mactan Police Station 2 si Henry Amodia. Nakuha gikan kaniya ang mga pakete sa shabu ug kalibre 22 nga revolver ug mga bala. Samtang pakyas ang mga sakop sa PDEA sa pagdakop sa ilang gipangita nga drug pusher sa Ermita nga sila si Ruben ug Melvin Flores. Nakuha gikan sa ilang panimalay ang drug paraphernalia ug shabu nga mobalor og 1,000 ka pesos. Naatlan sa pag-raid sa PDEA sila si Arnel Aton, Rosana Mabolo ug Delo Pastor. Ako sa mga pagkakonsehal nga wala ko kakuan sa nanay ba raid nga ni kuan ba niya.
Tulo ka mga pulis nag-atubang og investigasyon human giila sa mga protektor sa namaligya og gidili nga druga sa Northern Cebu. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gipatawag sa provincial headquarters ang tulo ka pulis duha sa Midilien Police Station ug usa sa Danbantayan. Ang tulo giila nga protektor sa usa ka drug personality sa Sitio Mohon, Barangay Kawit nga si Gerson Lucero. Kinsa na pusilan atol sa anti-drug operation ni adtong Martes. Matud ni Senior Superintendent Clifford Gairanod, human sa operasyon sa Intelligence Branch, nitumaw ang pangalan sa tulo ka pulis hinungdan iha kining gitaktak sa ilang posisyon. So i-relieve ko sila dito automatic kasi hindi man lang sa Medellin ang isa, yung iba sa ibang munisipyo sad. So kunayb ni sila, so i-relieve nato nya imbestigahan nya ilabay nato sa laing munisipyo nga layo. Ila gihapong panid-an ang kalihukan sa mga pulis nga ilabay sa laing assignment samtang nagpadayon ang ilang investigasyon. Kung padayon kini nga makasala, ila kining ilabay gawas sa Central Visayas utak-takon gikan sa serbisyo. Continuous pa rin yung investigasyon kasi hindi ibig sabihin na nilutaw na ilang pangalan niya muna to ilang punishment nga gilabay sila. Hindi, dapat imbestigahan sila kasi pag proven papadismiss natin sila. Matud ni Gairanod, iyang nasayran nga kaniadto pa nalambigit ang tulo ka pulis sa illegal nga kalihukan. Sila giila nga protektor ni Lucero nga nadakpan unta kaniadto sa Medellin Police apan nakagawas og gihulagway nga untouchable ug gikahadlukan sa ilang lugar. Napusilan si Lucero sa operasyon ug nadakpan usab ang iyang inahan, kapuyo, uyuan uban sa laing tulo ka mga kauban. Actually, parang protector ng mga drogas. The same issues na tikpindot, tikuan, amigo, nana ba? So, lisod kayo. Tigsalbar, oh. Wala pa ako, bago pa magugudari sa Cebu Province, so baguhay lang ko, so wala pa ko kabawan yung mga background nila. I will check with the intelligence officer kung unsa ba jud. Kasi basig lawom na jud kini mga tawhana ba. Gawa sa tulo, gibutyag ni Gairanod nga duna na siya giparilibuhan sa nangaging mga adlaw o gibalhin sa lagyong lungsod tungod sa susamara nga mga aligasyon. Maliit lang yung sweldo ng pulis eh. Unless og dato na jud na sila daan or ilang magulang, ilang parents dato na or ilang asawa dato. So or na pag UN mission ba sila dago nagkwarta diha. So tanang aspect atong imbestigahon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hola mga kabatid, Happy Friday! Nining bag-o lang, gipasidunggan sa Smart Communications sa Kauluhan ang mga entries nga migawas nga mga mananaog atol sa doon po sa amin o kon DPSA Video Making Contest. Laraw sa moong kompetisyon, mao ang pag-agnis sa mga tinunan ug magtutudlo sa Pilipinas sa pagpalambo sa ilang dakong kaalam sa turismo sa ilang nasakupang lugar. Migawas nga Best Music Video mao ang entry sa Mandawi City School. Human sa pipila ka buwan nga pagpili sa mga misalmot gikan sa nagkalain-laing suok sa nasod, formal na nga gipasidunggan sa Smart Communications ang mga midaog sa tinuig nga doon po sa amin kon DPSA Video Making Contest dito sa Kauluhan. Ang doon po sa amin o kon DPSA usa ka kompetisyon nga nag-agni sa mga tinunan ug mga magtutudlo nga magpakitang gila sa ilang kaalam sa natad sa turismo. Pinaagi sa mga maaninot ug angay nga ipasigarbo sa ilang matag lugar, pinaagi sa usa ka music video, short vlog, travel video ug documentary. Sa dulan usa ka gatos ka mga entries, bugtong ang Mandawi City School lang ang mirepresentar sa Visayas Region ug milangkat sa titulo isip Best Music Video sa Student Division for the Arts alang sa music video nga Together Forever. Sila usab nga grupo ang milangkat sa titulo isip DPSA Year 8 Unahan 2016 Grand Champion. Kita-kita sa maong music video ang mga maanindot kadapit ug mga makasaysayanong edipisyo nga mamahimong suruyan ug kalingaw-lingawan sa tanan nga anaa na himutang sa dakbayan sa Mandawi. Sa mua is
walang mura, para sa ako, walang effect ang Mandawi. Kaya maglisod jud kay siya, imuan og kanang video ba nga for tourist kay tanaw na mo, di siya pareha sa ubang lugar nga daghang mga destination spots like sa Cebu, daghan og mga tourist spots. Ang Mandawi, very simple city. Karon kay makakita mi sa Mandawi na nadyo siya impact tungod sa DPSA, and then amo na sa i-share ang video sa amang local government unit. Samtang ang Senior Manager sa Smart Public Affairs Community Partnerships Education Program, Stephanie Orlino, misaysay sa unsay sunod nga atangan sa DPSA competition. For our next year, we will be redesigning, reinventing doon po sa amin. The digital platform of doon po sa amin will remain the same. It's no longer going to be an entire year of waiting for the competition. We will do it on a more regular and quicker basis. So there will be online contests. Either the shortest will be bi-monthly and maybe the longest will be 6 months, 3 to 6 months. So paano ba tayo magpo-promote ng local culture or pride in place if not alam ng mga kababayan natin kung anong meron sila? So we thought the best way is for them to discover their own stories. Because if we want to be global, there's only one way, go local. Pipilasab sa mga migawas ng mga mananaog mo ang musunod ng mga entries. Alang sa dugang detalye o mga kompletong entries sa maong kompetisyon, bisitaha lang ang mga musunod ng mga websites. Kaya kung kuyog ka, I just feel so much better. Pagkanindot kayo't mahigugma, i-date-date pagka. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, umanikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawcot Serang at Word of the Gay nagkanayon. Ang bungang hinog sa sanga, matamis ang lasa. Pero, pag ang bungang hinog sa pilit, kung kainin, ay mapait. Agay! Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!